and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Ay, ala. Ala, Duwang. Nakabisita. Ha? Ano siya bisita? Ah, no. Na, kada. Hi, Sir James! Rika May? Ikaw? May importante ra ba kong lakaw? Si Goryo na mahibaw kung unsa may imong paliton. Goryo, ato na ko. Kaya nagpaabot ato na ako si Ma'am Soy ko. Oo, makoy paliton din ni Sir James. Ikaw man ang akong tuyo. Ha? May importante ra ba kong lakaw, miss? May nagpaabot na ako. Basta no, pwede na kong musabay ni mo, sir? Aron nga, makasulti ko sa akong tuyo ni mo. Kuan, miss, sorry gid kayo ha. Busy kay koron. Tawagin ako later. Kay dili gid ko makahatag nimo karon og higayon. Sorry gid kayo. Nagdali man gud ko. Sorry ha. Sorry gid. Nagpaabot na gid ako ang akong gikasabot. Excuse me. Shit! Goryo. Ay, Dong James. Duwang. Ikaw na bahala dili. Ah, Adang. Ma'am. Ano sa kanila palito ni mo, ma'am? Tuan na yun siya. Si order ni mo, ma'am. Nagsulti pa kung doon ako paliton? Dili ba maingon ko ni Sir James nga siya may akong tuyo? Ay, ikaw ba, ma'am? O, siya man ko imong isultihan, ma'am. Di ba ako, ah? Ginsulta pa ko ni mo? Eh, wala, ma'am, uwe. Sultugod. Ito ba karati ka, uwe? Pagtarong bayot ha? Tingalik magmahay ka sa umaabot ng mga adlaw ining gibuhat ni mo nako. Uy, nahibawal mo ko bayot ko, ma'am, uwe. Nga bang bahay man ko, ma'am, uwe. Yung sa tabaday ka. Basta. Mao pa. Mahay. Meaning, full kayo siya. Wala kayo si Kinsa. Bawa na ka, oy. Mao ba? Yan tagit ka sa tindahan, pre. O lagi. Ano sa mga tuyo niya? Wa ko mahibaw. Pero dili ko interesado. Nagdumot gito ni mo sa kami, pre. Hilom dia pre. Ikaw ba yan nakaingon ini ha? Unsay ako? Maingon pabayagi ka nga unsi ako. Kisa man di ay. Nga ikaw may sigig. Mud anang rekami diri nako. Ay, sustinihin lang na, pre. Dili ka man kaabayot. Huwag ito sa marimilan, eh. Kaya bag. Bay na be. Mitukar sa nakabuang ni mo da. Huwag yung mawa ni mo, James. Pre, kung sustinihan ni mo ng behana, sayang kayog, mato naglain. Magmahay gud ka, tanawa niya. Dili na ako iyamong ang kaugmaon sa kong pamilya anang way hinungdan nga butang pre. Kung palihog lang, hangyo lang ko nimo. Kung tinuod ka nga mitamod nako nga suod nimo higala o kumpare, hunungan ng taon ng palihog, ang pagsige nimo og tukmod nako na nang rikami. Kay dili ko gusto nga makasaog, magguba ang among kaminyo ni Milani. Kay mahal na akong akong pamilya pre. Utang buot lang. Matot sa iyong pahinanti din sa tindahan. Nga kadiyot ra ko no si Sir James. Nga mo balik ra dayon ko no. Pero hangtod karon, wa pa siya. Mahayan mo ra kining imong gibuhat nako, Sir James. Ako gyud ka nang ipaniguro nimo. Mahayan mo ra gyud kini. Makalangkot. Ay, Buning! Dugkoy! Palagong karga og 150 ka lublak ha! Yan to nga! Sa ayot ka bas! O to nga po ka graba ha! Sige. Uy! Uy, ala! Hindi ka pa di ay, ma'am! Nagpaabot ka ni Dong James? Nakakita pa bitaw kani ako. Ngutana pa gyud ka. Aw, bitaw no. Nga ngutana pa man day tuod ko nga.
Kita man dahil tuod ko nimo. Kay may pagkahanggaw magkabayuta ka. Sige bayot, ma'am. Wa man ko magpangayo og mangyawat nimo. Sara gud ginsulto ba ko nimo? Ikaw nagsulti ana, ma'am, ha? Dili ako, ha? Shit. Tanong ko lang utanan nimo, ma'am. Pero kung insulto ka sa akong ginubagan, ginahuna punta nimo kung husto ba ang imong pagpakigsulti na ako, ha? Sibat. Tanawa ko, Batanes. Check! Gwapa unta, pero wa mo bagay sa batasan. Nagpaabot ka din siya na ako. Odong James. Wala po nung ni mo siya tubayi. Ay, sorry nyo kayo dong, ha? Mura mo kung batasan. Nung, uy, kuhaan ba ka ng... basta kailain. Mura, uy, kamatayon nga. Manulti bayhanaw, eh. Okay, ang nga pangayon og sorry na ako, Goryo. Pero nga ako lang ba? Nagkutob sa atong mahimo. Bisa paglahi ang tinagdan sa tao nga rin nato. Ipakita lang gyapon nato ang atong pagrespeto. O, pwede ipakita na ko niya doang. Pero, lahi naman yun siya, uy. Unya kay, tawar man sabta. O, nakaingon ko adto. Nakalimtin na Goryo. Istuang, si Bakog, ginatubay si Demilani sa inyo dong, no? Ayaw, gitaw itong babayhan na ipulin niya, kay magmahay yun ka. Siguro ang gisulti ni mo, Goryo. Ay, sorry, tuang. Kay maba, dipilpilon, be. Balik na dito sa iyong pwesto. Kaya na yung mga customer, oh. Ato, unsay palito na ato. Oo, dong. Ay, sorry kayo dong, ha. Sorry kayo, ha. Kuhay, unsa na ba na? So, makaka-importante ang tuyo ni Rick kami na ako. Maayog gani dito turanding no? Kay wa na mo ani sa eskwelahan tong mamri kami. Oh, wala bitaw na Chelsea. Pero mato ni Tito Goryo ni mo. Adto na po magatuan sa inyong tindahan. Adto na po magsamok dito. Ha? Samukan Ato kayo. dito? Wow, oy! Kay, nagsabot tingali nga dili kaniya madang o kanang ulo-uluhan ba? Ulo-uluhan. Daddy na gani mo, James, mismo ang gitarget ini. Kalain ko na ng babayhana ko. Why, lain mo lang. Siya na naghato dito siyang bibing para ni Daddy James ni mo. Bibing? Unsay bibing? Ay, bibing ka, God. Bingka ba? Naghatod siya bingka ni Daddy? Nanindaday siya bingka? Wah! Ay! Maghatod, oy, pero dili baligya. Libre? Why bayad? Aw, libre. Wala gi ko kakita nagdasi Daddy sa pay. Kanan na ba ko bingka? Iya tingali hot dun og kaon tito no. Unsay hut doon? Unsay hut doon? Nga dili man mahurot. Nga dili may mahurot. Naday bingka nga dili mahurot. Naway! Pero ayaw lang pangutana kung nga no dili mahurot, ha? Nindot day ng bingka ha kay dili mahurot. Na! Samot! Naunsa man ka tito ay. Katawa man ka maayo tito. Nanguntan ako kung anong may katawa kag maayo. Ako ano? Kuan dahil gigiti ko sa bingka. Uy, klaro tito. Naday bingka manggitik. Wa man. Kuan ka nang, bitaw-bitaw na Chelsea, oy. Ay, kalimti ito nga akong gisulti about bingka. Kumidya ra to. Hi, ni mo turanding uy. Ni turanding wala na ko nagtito. Pero katilaw na ka ng bingka nga giingon nga dadon ni Ma'am Rika dito ni Daddy. Ay! Ay, mala. Ay, di ko ganahag bingka. Budbad ang ako ganahan! Unsang budbura ang imong gipasabot, Toranding? Hi, Daddy! Patay si Don James. Ang nagdas budbud. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!